Nalipay ang 50 anyos nga si Ilaya Pungo nga taga Purok 7-B, Barangay Madaom, Tagum City sa Davao del Norte. Human madawat ang bagong wheelchair gikan sa chairperson sa Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Incorporated nga si Jen Maliwanag. Natunol kini pinaagi kang Alfonso Alvarez, kuyog ang ubang opisyal. Nahimo sab nga partner sa Sambulungan Elementary School sa Sitio Sambulungan, Barangay Palmahil, Talaingod ang Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation nga nagpahigayon og food for work aron makabuhat og makeshift classrooms alang sa mga indigenous people school children o mga bata nga miyembro sa tribu sa lugar. Duna sa ipanghatag nga tambal sa mga residente ubos sa free medicine program ni Congressman Pantaleon Alvarez. Aron maka-avail niini, kinahanglan lang nga bisitahon ang opisina sa Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Building sa National Highway, corner Abad Santos Street, Tagum City. Usa ka valid ID ug reseta sa tambal ang kinahanglan ipresenta. Padayon sa paghatod sa ilang serbisyo publiko ang Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation sa Davao del Norte aron matabangan ang katawhan nga nagpit-os sa kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe